Naugdaw ang usa ka edipisyo ug ang bahin sa Legislative Building sa Municipal Hall sa lungsod sa Talibon, lalawigan sa Bohol sa sunog nga miulbo kagabii, Agosto 15. Matod ni Police Captain Emilito Milloria, ang hepe sa Talibon Police, nahitabong sunog alas 11 Huwebes gabi. Gisas kabumirohan sa lungsod ang third alarm aron makatabang sa pagpaong sa sunog ang mga fire station sa kasikbit nga mga lungsod sa Bien Unido, Ubay, Trinidad ug Hitafe. Nagsugod ang sunog sa building diin nahimutang ang buhatan sa Kalahi-CIDSS, Municipal Social Welfare and Development ug Sustainable Livelihood Program. Tungod kay kini hinimo man sa light materials, dali kaayo kining gilamoy sa kayo. Tungod kay duha lang ka metros ang gilayon gikan sa Legislative Building, mitabok ang kayo sa dubangang bahin sa building. Gisusi pa ang hinungdan sa sunog. Gibanabana mo kantidad og 1 milyon ka pesos ang danyo sa mga sunog. Way na angol sa mga insidente. Sa iyang pamahayag nagkanayon si Talibon Mayor Janet Garcia nga ang gahinra sa bag-ong Legislative Building ug pipila ka mga opisina apektado sa sunog, samtang ang main building sa munisipyo kung asa nahimutang ang mga opisina ang wa maapil sa mga sunog.